Hello, what's up everyone? Kumusta kayong lahat? Ah, ah, hmm. Pasinaw sa tagstong na kay stress ta sa tong kinabuhi ba? Daghang kayo ng mga uso-uso, mga challenge, mga unsa-unsa diha. Yahoo! Napay kaso sa COVID sige pagtaas. Pero ako na layo mo taas. Mga palaliton tanan nagmahal. Kamu na lang mo ay wa nagmahal. Oh no. Ay, sapa. Balik na po din yung uso di iron nga kadto ang FaceApp ang imong now mausab. Ang lalaki may imong babae, ang babae may imong lalaki. Indo tra ba nila? Ang mga may bagong feature ani. So ayan. Sige. Dara. Selfie. Yaman. Itlak. Ano tsura? Di man ako ang now? Mga manig. Pati ako din yung nagwaya eh. Pero bilisan. Pa. Oy. Dara, tanaw na tabi. Yan na. Uy. Laka. Alaka. Ang naos akong kakambal. Sakto kayo. Siyempre ba? Lihin ko dinggod ko. Maugin akong naong. Diba? Pariyaw dyan kayo dagway. Dawan. Last na lang, last. Oy! Di aram rabo. Pinakanindot siguro ni. Uy, lah! Nausa maning naong nga. Mura pa ning. Gawas pa lang sa Manila Zoo.